Hi guys, welcome back sa ating channel. Hello mga kasuwid, greet lang ko sa tanan yung mga nagsuwid-suwid, sa mga good suwid-suwid ug sa mga bad suwid-suwid. Greet lang ko. So karon guys, April 22, 2023. So now guys, mao ni ang atong makita. So time check. So 6 o'clock in the afternoon. So now you can see the moon and the planet again. So it's nice to see. Guys, oh. Nindot kayo guys. Te. Te. Nindot kayo ng hitabo karon guys. Atong nya. Mode ni atong lugar karon guys. Oh. Mode ni. Nice kayo. Mura siya kon guys baka nang mura siya kanang buwan guys ba. Mura siya buwan og bituon. O di ba? Nice kayo. Nya. Dito na pita guys oh. Oh. Kita niyan siga guys oh. Kung ang iro day guys ug mukalit na siya katubang nimo kung naa siya video basta gabi daw musiga yung mata sila nice kay guys so inana ang siga sa iyang mata guys. Wow nya napay airplane agi guys kana airplane na siya guys nang airplane. Ano siya ang moon guys. Nice kayo. Ya karon di ay. Mungutan na day muna ako guys. Ug asa ko. Nara day ko guys. Hi guys, welcome back to the channel. So God bless you, God bless your family. So hope to watch my video, my channel, and like, share, and subscribe. Okay. Dito po guys, po ilang airplane dito guys. Airplane na guys ni agi. Pindota guys Wow. See you in my next vlog. Thank you.